Tanawagan karon si OCD 11 Regional Director Ednar Dayanghirang at na sa Department of Education kun DepEd nga magbatunog incident management team ang matag eskwelahan nga dakong tabang sa kalamidad sama sa linog kagahapong adlaw Enero 7 nga misentro sa Manay, Davao Oriental. Sa interview sa RMN kang Dayanghirang, importante nga magbaton sa maong sistema aron adunay mututok sa pagtabang sa mga daghang mga estudyante sa gamay lamang nga ihap sa mga magtutudlo. Ato paminawan ang tipik sa pamahayag ni Ednar Dayanghirang, OCD 11 Regional Director. According to the Secretary, when he was here yung October, pumapayag naman siya. Gagawa daw siya ng order para magiging nationwide. Kaya kinakailangan, sino magtulong sa mga bata, di ba? Kung even the teachers does not know how to respond. Kulang ang kakalaman nila, ang capacity nila. Isa, 2 tao lang nakakaalam with thousands of students. So, hindi kaya ganun. So, dapat baguhin natin yung strategy natin. Palakasin natin ang incident command system o ICS na tinatawag bawat campus, bawat paaralan. Nasayra, pipila ka mga estudyante ang nakasinati sab og pagkalipong tungod sa kusog nga linog apan walay na report nga severely wounded o casualties tungod sa maong insidente.